Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw doon na tayo duha ka istorya nga atong idalit kaninyo. Ang istorya ni Raiden o ni Rain diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Duha ka istorya kay medyo mubo-mubo man ang ilahang mga istorya nga gipadangat kanato. And kung kamo diha ginahanap mo nga mopada sa inyong kaguliyong istorya para makahatag og inspirasyon sa tuang mga kaigsunan, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below kay na dito ang kompletong address para di na masaag ang inyong mga SWAT. And kung ikaw naglantaw karon pero wala pa ka makasubscribe, kabaw ba ka nga dako kay kag ikatabang nga mapalambo ug mapadugay pa nato ang atoang YouTube channel nga maghatod og content nga sama nini kung subscribe ka o i-click na lang po ang notification button. Kung mas maayo pa yun, nga imong ipanabi sa imong mga kaila nga dunay mga binisaya nga mga istorya nga pinadangat sa to ang mga subscribers nga itong basahon sa YouTube. O katong mga nakasubay na diri pero nangita pa sa mga daan nga mga istorya, inyo sana makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Please subscribe and click the notification button. So dito maglangay, aniya na ang duha ka istorya ni Raiden o ni Rain. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Unahon na to pagbasa ang istorya ni Raiden. Dear Papa Joe, may adlaw sa tanan nga maabot nining akong hamubo lang nga pagsaysay sa akong kaagi sa kagahapon. Pagpasensyaan lang unta ninyo, nga itago lang nako ang akong pangan nga malitok ning akong kaagi. Ilabi na ang akong pagkatao. Wala ko idea kung unsaon paghanay ang akong istorya tungod kay kulang ko sa kaalam sa mga ingon ani, Papa Joe. Itago lang ko sa pangan nga Raiden. 34 anyos na ang pangidaron o ganiya nagpuyo sa Barangay Palanan, Makati City. Pero gipakatawag ko diya sa usa ka isla nga sakop sa Cebu Province. Sugdan ako ang istorya, ang akong kaagi dito sa baybayon sa mong isla, kundiin seryoso nga nakighinabi nako ang ginikanan sa kuwang uyab nga itago lang pud nato sa pangan nga Mayan. Usa kay gayon niadto samtang naglakaw ko sa baybayon, ako nga nakit-an ang mga ginikanan sa akong uyab nga nagpadung diri kanako. Muli kayon ta ko kay mawaw ko nila pero nabati nako ang hinay nga tingog sa amahan ni Mayan nga nagtawag sa akong pangan. Raiden! Sampit pa sa papa ni Mayan diri kanako. Nili ko diha nakaduol na nako ang iyahang mga ginikanan unya doon na sila gisulti nako nga matud pa kinasingkasin nilang hangyo diri kanako, Papa Joe. Raiden, nakaila ko nimo kung unsa ka katarong nga pagkalalaki. Dili misupak sa relasyon ninyo ni Mayan tungod kay kami mismo nakaila og unsa ka kaligdong. Apan Raiden, kumahimo pangayoon nako ang imong pagsabot nga hatagi lang usa og panahon ang among anak na si Mayan nga makafocus sa iyang pag-eskwela para sigurado nga di masayang nga among pagpaningkamot para niya. Pobre rami taon, Raiden. Halos nami pirmi nakababad sa init sa adlaw para nakain tao may magamit labi na sa mga pangandoy ni Mayan. Kinasingkasing may muhangyo nimo. Pero ay kabalaka kaysa pagkakaroon raman ni. Inigabot unya sa adlaw nga okay nang tanan, makahuman na siya sa pag-eskwela, makabarog na siya sa iyang kaugalingong mga tiil, di mimubabag sa inyong relasyon. Abli pirmi ang among pultahan para nimo. Wala akong makatubag, Papa Joe, sa ilang hangyo. Igo na lang akong ikuha ang ilang tuo kakamot, unya niyamin ko, isip tubag sa ilang hangyo. Naibawan pud nako nga uway kasayuran sa Mayan sa gihangyo sa mga ginikanan diri nako. Niuyon ko silang gusto pero uwa na ko pahibawi si Mayan. Kaya di ko gusto
nga magubot pa ang iyong nahuna ug mauraon niya hinungdan nga makabalda sa iyahang pagtuon. Dili pod baya basta-basta ang gibuhat nga kalit nga magpalayo kang May-an tungod kay 2 years na pod baya ang among relasyon. Nagkauyab mi si May-an niyatong 16 years old pa lang siya, samtang ako 25 anyos na. Nakibaw ko nga di pa angayan nga musud og relasyon tungod kay underage pa siya. Ug labaw sa tanan, nakita nako nga ang suporta sa iyang mama ug papa para lang nga makatapos siya sa iyang pag-eskwela. Tungod na po siguro sa kalaay ug way laing kalingawan sa isla nga wa na ko mapugni nga makapanguyab kang May-an. Bisan pa og minor de edad siya niyadtong higayuna. Sa tinuod lang Papa Joe, dili ko ambungan nga pagkalalaki. Apan ang kabuutan ug respeto kanunay naglatay sa ugat sa akong pagkatao nga sa paminaw nako mo'y bugat nga rason kung ngano ako ang gipili ni May-an. Bisan pa sa kadaghan nga nipurma niya nga mga lalaki. Sakit lang pamation nga after 2 ka tuig sa mabulukon na mong relasyon ni May-an, kinahanglan nga magpalayo ko niya kay mao'y hangyo sa mga ginikanan diri kanako. Saksi ko sa tanang paningkamot sa mga ginikanan ni May-an para lang makaeskwela siya. Dili po kusupak sa damgo sa iyang mga ginikanan para silang anak kaya ako mismo ganahan po ko nga makalampos si May-an para makatabang siya ug madamlag sa iyang mga naglisod nga pamilya. Tuod man nibiya ko sa among isla, nilarga ko og Manila para mag-apply og trabaho. Nakatrabaho ko isip usa ka technician sa electronic shop nga gipanag-iya sa akong amigo sa Pasay. Suwa pa ko nilarga paingon sa Manila, gisulit na ako ang usa ka semana nga makauban si May-an sa among isla. Wa pa nako gisulti kang May-an ang akong plano ug diha na siya nakusulti mga 2 days na lang nga molarga nako paingon sa Manila. May-an, ugma na diha akong paglarga sa Cebu at tumagukugikan pagsakay og barko paingon sa Manila. Matud ko pa ngadto niya. Nakuratan siya og niabli na unta ang baba para motubag nako pero wa nako siya pasulti ah. Ako din gi-explain niya ang tanan, ang rason sa akong pagpangayo ngadto niya. Paminawa sa akong miha. Samta ang matagpulong nga malitok sa akong baba. Unya, ayaw usa pagtingog kay gusto nako nga kausaran nako litukon ang tanan nga ay ngayan nako nga isulti diha nimo. Ako siyang gingna nga kinahanglan akong buhaton dili para pasakitan siya kundi para sa iyang kaayuhan, para walay sa gabal nga makabot niya ang iyang mga damgo sa kinabuhi para siyang kaugmaon ug aron makatabang pud siya sa iyang pamilya puhon. Nakibaon naman siguro ka unsa ti ka kamahal. Dili man ni ang katapusan sa tong relasyon, kundi nagsugod pa lang ta. Inigabot sa panahon nga successful ka na ug ako pod sa akong pagpanrabaho sa Manila, makita ta pag-usab para ipadayon nato nga atong gugma. Matud ko pa ngadto kang May-an. Murag sayon ra litukon ang mga pung kang May-an pero wa siya masayod unsa di ay kasakit ang akong gibati ilawom sa akong kasing-kasing nga gipugngan ug gitago para di na mosamot nga masakitan pa si May-an. Love kiti kami pero sorry lang gyud kaayo nga di lang usa dili na sa takutob sa pagkakaron. Niga ko si May-an nako unya mao na lay ako nabantayan nga basa na kaayo ang akong t-shirt sa may abaga. Dili dapit sa akong abaga nga purti naman di ang hilak ni May-an. Unya sa nahinay nga pagkasulti ningon si May-an nako nga nakasabot ko kuya. Salamat kay sa tanan. Gilantaw sa diin nimo ang mga sakripisyo sa akong mga ginikanan. Pero sakit lang kay kaya ra man gud ta nako nga kabuton akong pangandoy bisan og kita ra gihapon. Dili man ta kinahanglan nga magbuwag ta. Pwede ra man mag-cool off ta to give way sa akong pagtuon pero nganong need pa magyud ay nga mapalayo ka. Mao gyud ay ni solusyon sa atong problema. Naghilak gyapon sa pagtaman si May-an niya mga higayuna Papa Joe. Parehumi nga nag-uol ug parehuming duha nga nasakitan. Ang mga pung ni May-an murag nitusok sa kung dughan ug niyatong higayuna wa na pugo kapugong nga makahilak bisan og iyon sa nakupugong ang akong kaugalingon. Hindi ko muhilak sa tubangan ni May-an kay kibaw ko nga mosamot lang siya nga masakitan.
Di amin nagstorya sa daplin sa baybayon sa Mayan. Dito sa among isla kundi nagatubang mi sa mga dagkong bawd sa kadagatan. Gabi na niya tungura. Hilom kaayo mi nga nagtapad ug naglingkod nga naggakos. Way nang gawas nga mga pung sa among mga baba. Ang mga bugtong nga mapamipanawan na mo maoragid ang bawd nga gasigig hapak sa baybayon. Samtang nagako si Mayan nako wa na ko malikahi isip usa ka lalaki nga makafeel og init nga pagbati samtang nagkadikit ang among lawas duha ni Mayan. Sa hinay-hinay naanod sa tubig ang among gibati, ang among pagbati nga init pa sa nagdilaab nga kayo Papa Joe. Og dito mismo sa tago nga dapit sa may baybayon nahitabo ang dili angay mahitabo. Wa ko masayod nganong kanus-a, angay na kong kontrolo ng akong kaugalingon sama sa kong pag-antos nga di hilabtan ang pagkababae ni Mayan sud sa duha namo katuig nga relasyon. Pero niyatong tagnaa, nasayang ang akong pagkontrol for the first time kay naangkon nako ang tanan-tanan sa pagkatao ni Mayan. Nalapa sa leyon ang karnero. Humansan nitabo namon ni Mayan dito sa baybayon nitindog siya og nilakaw paingon sa ilaha. Samtang ako sa mua para mangandam sa akong pagbiyahe pagkaugma. Ug tuod man nakalarga ko sa Manila. Nakatrabaho ko sa electronic shop sa akong amigo para matuman nako ang hangyo sa mga ginikanan ni Mayan. Gi-cut off nako ang akong koneksyon sa tanang mga social media platforms kay unsaon ako pag-move on kung friends lang gyapon mi sa Facebook ni Mayan. Mao ra gyapon. Di gihapon mi magkabuwag kung magpabilin ang among communications. Nagtuo ko nga after sa pila ka adlaw nga di na ko makitaan si Mayan maka-move on ko. Pero sayop di ko. Kay 2 months na ko sa Manila, sakit lang gihapon ang among panagbuwag. Naglingaw-lingaw na kugtaman sa Manila pero ang mga gakos gihapon ni Mayan ang akong ma-imagine. Ilabi na nito katapusang gabi nga dunay nahitabo namong duha sa baybayon. Para makalimot ko ni Mayan, pirmi na ko nga maghubog-hubog labi na kung way trabaho. Tuod man, murag effective yun ang akong gibuhat kay medyo nigaan ang akong gibati ug di na kay tantong mingaw ang akong gibati nga tukang Mayan. Pero sa kadlaw ni adto, niabot ang akong usa ka amigo nga silingan ra namo sa isla. Bayre din, giari gyud ti ka shop nga imong gitrabuhan para ihatag nimo ning sulat ni Mayan. Matod pa ni Mark nga akong amigo gikan sa isla. Pagkaibaw ko nun ni Mayan nga mularga siya Manila, gihatod gyud kuno niya ang suwat para nako. Ipapangita gyud kuno ko kay nganong di naman ko makontak sa tanan maski sa cellphone. 2 months na gyud nang suwata sa akong bag by Raiden. Kay wa man sa ko masayod kung asa ti ka pangitaon. May na lang kay nakasulti nako nga naraday ka sa Pasay City. Nakalakaw na si Mark pero sige lagi po kong tutok sa suwat ni Mayan. Kay di unta ko ganan mo basa. Kaya imbis nga maka-move on ako gamay, basi nung musamot na pud ug manumbalik ang akong kamingaw diha niya. Pero di gyud ako mapungan. Ang akong kagalingon nga di basahon ang suwat sa babae nga mao'y bugtong na kong gihigugma. Hangtod na itong orasa, mao kini ang suwat ni May Andre kanako, Papa Joe. My dearest Kuya, kumusta naman ka diha? Unta safe lang ka pirmi diha sa Manila ug unta happy ka? Ug naka-adjust na ka sa atong panaglagyo. Kung ako ay mong pangutanon, at first, lisod gyud kayo ang sitwasyon, labi na niya itong di na ka makontak. Ingon gyud di ay ang dapat buhaton. Okay naman siguro unta to maglagyo ta, pero padayon lang gyapon nato communication bisan og buwag na ta. Pero wala na. Di na ka maabot. Nasakitan kay ko kuya. Dili kaya naman unta nako nga muhilak, pero lisod gihapon kay halos tanan diri sa tong lugar. Imong anino ang ako makita. Sa sige na kung nahuna nimo hangtod sa damgo, ikaw ra gihapon ang akong gipangita. Padamguhon ko nimo kuya nga ningon kuno kanako nga hapit na kamo balik. Nalipay kay ko pero pagmata nako dili man day tinuod og layo ra pud sa tinuod nga moabot ng higayuna. Kung pwede lang, tuyokon nako ang orasan para paspas mo dagan ang katuigan unya makatapos na ko sa kong pag-eskwela para wa na ibabag sa tong panaginigog maay. Pero ako'y power nga mabuhat ko kana. Ang akong bugtong mahimo ra gyud mao ang pagpaabot sa adlaw ug pag-abot sa panahon nga
Moabot ang adlaw nga free na ta. Kita gihapon, magpaabot ko nimo kuya. Mahal kay tika, bisan og wala ko nimo gipaglaban. Wa ko nimo gi-fight, dili sama sa kung bag-ong lalaki nga naila-ila. Yes kuya, na nakoy bag-o karon. Wa ti ka gi-compare niya ha, pero may siya, kay wa ko niya biyae. Wa ko niya pasagdi, makamao siya mo fight. Pero sa gikaingon ko na, wa ko ni judge nimo kay lahi imong paglantaw sa atong relasyon. Kuya, ako ipaibaw nimo nga dinhi sa akong sulat nga gibuhian na tika. Free na ka sa gusto nimong buhaton. Kay ako, okay na pugod diri. Happy na ko sa kung bagong karelasyon. Gituyog yun ako nga suwatan ta ka para di na ka mag-expect natong duha. Lahi-lahi na tagdahan nga gisubay karon. So I hope okay na ka. Makita ra kag daghang babae nga ikapuli na ako diya sa Manila. Goodbye kuya. Mao ka na ang masakit na akong kaagi sa gugma, Papa Joe. 4 years, usap ako, makaingon sa kong kaugalingon nga naka-move on ko. Sa pagkakaroon, 8 years na ko, nga wa makauli sa isla, kay gilikayan na ako ang pag-uli dito. Nabalitaan ako nga single pagyapon si Mayan. Nalangot ako yung mensahe niya para kang Mayan. Nakaibaw ko nga if mapamanawanin niya ang story, makaila siya na ako. Si Raiden ni, ang nagpadara sa among story dito sa among isla. Daghan ang tigpamanawan sa imong programa, Papa Joe. Maupod niya ang ilang gisunod ang mga love story sa imong YouTube. Mayan, ako ni, ang lalaki nga wa gyapon makalimot nimo hangtod karon. Daghang salamat kaayo sa pagtagad o pagbasa sa mubo na akong kaagi, pero kinasing-kasing. Mabuhay ka, Papa Joe, ug mabuhay ang tanan. Imong magtatampo, Raiden. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Mga ka-dear friends, mao katong unang suwat nga itong gibasa, ang suwat nga pinadaan ni Raiden, nga sakit paminawon. Tungod kay wa niya gi-fight ang iyahang love, ngadto sa iyahang uyab. Kung ngano man gani, kung unsa diyo rason, siya ra gyud nakabaw. Do sa iyang suwat, iya namang gisaysay ang rason nga tungod para sa kaugmaon sa iyahang uyab nga si Mayan. Pero kung sa may nahitabo, nakauyab ramang gihapon og lain. Unya gi-fight pag yun. Sometimes, doon na yung mga butang nga maski tuyuon pa nato nga mahimong ato dili gyud. Doon na yung gikatakda para kanato. So, Raiden, basahan lang ang mga comments sa itong mga subscribers kung unsa ilang gusto sad nga ipadangat diyan nimo nga tambag para makapahupay pag yun sa imo ang kasing-kasing. But if I were you, kung di lang na mo pairalo ng imong pride, go home. Kung single pa man ka si Mayan, basin og wa mo work gyud ang ilahang relasyon. Tungod kay ikaw gyud ang iyahang gihuwat ug ikaw ang gipitik siyang kasing-kasing. Kay kung imuha pa ng palagpason, dako na kinagsagpa si mong kaugalingon. Kung wa pa sa kayo uyab diha, go. Uli ngadto and then talk. Kaya mailhan naman na nimo kung doon na pa'y spark line nga mugawas sa panahon nga magkakita mo pagbalik. Okay? So, karon natong basahon sad ang lain nga suwat, pero mubo-mubo sad ni mao ni ang istorya sad ni Rain. Dear Papa Joe, usa ko sa dugay na nga imong listener since high school pa ko. Until karon, nga nag-subscribe ko sa imong channel kay ganahan kay ko maminaw sa mga stories. Tawagan ako sa pangan nga Rain. 26 years old, usa ka licensed professional teacher. Ako lang itago ang ubang information kay daghan kog kaila nga mga listeners pod dinhi. Sugdan nako ang istorya during sa akong college days na ako'y nauyab atong pandemic. Tawagon ta lang sa pangan nga Bruce. Nag-online class me till nag-second year, unya third year pa mi, diyang nagsugod ang among banding. Maayo kay siya nga tao, butan, mag-effort gyud. Usahay kuhaan ko niya sa among boarding house para mag-road trip. Bike ra gyud to ang among sakyan-sakyan, pero
happy ko kaya nag-effort good siya. Then fast forward, nag-graduate me o diha pa nausab ang tanan. Na timing sa adlaw sa mong graduation, maupod ang iyahang birthday. Naglibog lang ko kay halos wa gyud ko niya tagda. Nawa ang akong mood, mao nga wa pud nako na feel ang moment sa akong pag-graduate, Papa Joe. Samtang nagkanta mi sa mong graduation song, Papa Joe, nagtuo ang akong mga luha. Nakahila ko sa gibuhat ni Bruce diri nako. Kay wa ko masayod o sa nako nga kalitra ko niya nga wa tagda. Nalipay ko gamay after sa ceremony kay niduol siya nako unya nagpicture-picture mig kadali. And then niana siya nako nga mupauli nako after ani kay papulion ako sa akong family. So mao to. Nilakaw siya. I thought ipauli siya pero pagkataud-taod ako siyang nakitaan kauban siyang barkada nga happy kaayo nga nagpicture-picture. Kinsa di masakitan. Kung ingon ato ang buhaton sa muuyab. Diya nimo, labi na nga important event to. Adlaw sa graduation pero imbis malipay, naguol naman hinoon ko. Nipauli ko sa amo o akong gichatan si Bruce. Pero wala na seen ang ako ang messages. Motong ang iyang manghod ang akong gichatan. Nangutan ako siyang kuya. Natubag o nangutan ako asa iyang kuya. Ang tubag siyang manghod nga wa pa nabot si Bruce tuwa daw sa iyang mga barkada. Nagpaabot ko kang Bruce nga mag-online or mo-reply sa akong mga chats hangtod na abtan ako hapit buntag pero walay Bruce nga nag-online. Wa ko makasure kung nahubog siya or what. Basta, dito nagsugod ang katoxic sa among relationship. Wa gid siya nag-online for 2 weeks and during ana nga time, wa po may communication. So ang gistalk ang iyang social media accounts. And dito ako nakitaan nga daghan na kayong mga babae nga iyahang gipang-add. Wa na ko kagwanta, ako na sab siyang gichatan. Bruce, pwede ba nga respetuon pod nimo akong feelings? Ayo sa pangitaglain kay wala pa man tay closure. Diya pa ni-reply si Bruce and then we tried to fix our relationship and our feelings. Ingon anak ko kamarupok. Bisan klaro nga nay problema ang treatment ni Bruce nako pero ako pagyapong gipugos ang among relasyon. Di po kunyo mabasol kay mahal kay nako si Bruce. Fast forward, nagdugan mig reviews o sa ka-review center pero wa kapadayon og review. Wa mi kapadayon. Kay wala pa ang among transcript of records o TOR. Naka-decide siya nga mo trabaho sa syudad ug dito mas nisamot ang among conflict kay sige na kog duda niya nga niabot na sa point nga wa na ko'y peace of mind o di ko katug kay gasige na lang ko og overthink. Until wa na gyud natabang ang among sitwasyon ni Bruce ug naka-decide mi nga magbuwag. Actually, ako ang niunag ingon nga buwag na mi. I was expecting nga di unta siya musugot pero nisugot ra gyapon siya dayon, Papa Joe. Wa ako maka-move on dayon. Ako siyang gichatan og pangaway. Wa na may makagusto nimo tungod anang kinaiyan nimo, bati kay kag batasan sa tanan. Pero igo ra siya ni reply nga di mo knows. So meaning wa ko katag-an. So nag-expect na ko ato nga na siya lain. Gipasagdan lang ko niya. So kada to wa na mi mag-chat. Wa na mi communication until niabot ang adlaw sa amuang anniversary na supposed to be mag 4 years na unta mi. Ambot lang kung sinitabo na ako nga nag-expect na maghihapon ko niya. Nag-hope ko nga mag-message man lang siya or mag-greet or mo-hi and hello. Na-imagine ko unta nga iya kong supresahon kay katong kami pa, mahilig kay siya nga mag-surprise na ako. Pero gabi na lang, wag yung Bruce nga nagparamdam. It was December 2024. Nikalit og anak sa balay si Bruce dahil nangayo siya nako og pasaylo. Nganong karon pa man ka nagpakita? Pasensya na kay nasakita na kay kumaayo. Sulti pa nako niya. So sa mga panahon nga wa mi nag-chat o nag-contact ni Bruce, I tried entertaining a guy named Ryan. Kay gusto ko nga ma-divert ang akong attention kay ganahan ako nga makalimot kang Bruce. Kaya nasakitan ko sa iyong gibuhat nako. Nagsugod mi chat-chat ni Ryan kay month of October then 2 months after ni kalit og balik sa akong kinabuhi si Bruce, Papa Joe. Balik ang Ryan, grabe ni siya kahilumon. Ubuutan pud kaayo. Month of January na isugot si Ryan.
Gisugot na ako siya because nakatabang siya sa kuha during sa akong pag-review. He always motivate me. Muhatag siya financial kung wa na dyan ko ikagasto. Maka-afford man si Ryan kay usa man siya kasiban. May 2025, nakapasal dyan ko pagka-maestra. Happy ko that time. And naka-feel ko nga na proud ang ako mga ginikanan o proud po si Ryan. Pero nikalit na pudog chat si Bruce nako. Congratulations, Rain. Maayo kay nakapasar ka na motivate you ka sa imong bag-o. Ingon pa ni Bruce. Naluoy ko ni Bruce that time pero mahinumduman gyapon nako ang iyang mga bati nga gipambuhat diri nako. During sa time nga kami pa, sumoto nga gisnabra nako si Bruce. Pero pag-abot sa iyang birthday, ako siyang gigreet. Simple birthday greetings ra ang gibuhat nito kang Bruce pero nahibaw-an ni Ryan. Kung mangutana mo giyon sa paghibaw ni Ryan, kini si Bruce. Nagbuhat og dami account dayon gi-screenshot niya ang akong birthday greetings ug gi-send kang Ryan. Actually kay baw ko nga dili unta dapat nga mag-greet pa kang Bruce kay nanagkuy uyab. Pero ako gihapon gibuhat og nasakpan hinuon. Tungod ra pod sa pahamak kaayo nga si Bruce. May gani kay nakasabot ra si Ryan ug girang gidawat ang akong explanation. Pero di ang akong birthday na pod ang niabot, na-expect unta ko nga bisan og greet man lang kang Ryan kay LDR me. Pero nihapon na lang ako na lang niunag chat niya. Ryan, wala kay nalimtan karong adlaw? Og ni-reply pod siya dayon nako nga, wala man. Wala man May. Unsam di karon. And nitubag ko nga, wala man. Kalimti ra to akong pangutana. Pero sige siya pangutana, unsa lagi? Di ko muhunong o di ka musulti. O sinarong adlaw. Isultin lang ko niya. Akong birthday karon. Hala, sorry kay Rain. Nalimot ko nga tungos ka busy na ako. Happy birthday, Rain. Ni-great man to siya, pero nawala ang akong gana. Igor ako na-reply og thanks. Gikalimtan ni Ryan akong birthday pero si Bruce kay wag yun nakalimot. Nakig-video call pa yun siya nako. Dayon ni-greet. Happy birthday, Rain. Ilaag unta tika pero basin og makita niya ta sa imong uyab mga wan lang tika giagda. Na-appreciate gyud nako ang ka-thoughtful ni Bruce bisan pa og dugay naming buwag. Wa gyapon siya nakalimot sa kong birthday. Syempre, di na kinahanglan nga paibaon pa nako si Ryan kay grabe ang akong ka-disappoint niya. November 2025, di ko sug kayong bagyo sa syudad nga nabalaka kay ko sa mua. Kay daghan ko nakita nga mga news feed nga mga patay nga mga missing person. Naka-decide ko nga i-message na ko si Bruce. Kaya nag-worry ko. Nagunahon ako nga basig na-appeal siya simba ko lang. Hello Bruce, ayaw lang ni big deal ang message ha. Igor di ko mangumusta. Pwede rin nini mo di replyan. Hope okay na ka diya. Chat pa na ako nga ito niya Papa Joe. Pero nireply siya na ako nga, okay na ko diri Rain. Kamu diya, kumusta mo? Kumusta imong mamag papa? Wala ko nireply kang Bruce to avoid nga di na mo taas ang among conversation. Pero ang simple nga chat niya, naabot na sab kang Ryan. Grabe among away ni Ryan tungod kang Bruce. Nasuko siya nako, nangay po kong taman o pasaylo niya. May nalang gani kay mapasaylo ra sa ko ni Ryan. Ambot ba og naon sa po ni si Bruce nga naman nota siya uyab pero mukalit ra man ni siya message nako pirmi. Unya ingnon ko niya nga gimingaw ko no siya nako. Gusto unta siya nga muhag nako. Ay pag-ana Bruce, uy, ayaw pa sakiti mong uyab karon. Kay bawa baya ka nga babae imong manghud niya buhaton na sa imong manghud malipay ka anak. Reply pa nako niya. Ambot bitaw Rain kung sayop man gani niya akong gibati, sorry pero mo ni tinuod. Gusto ko nga makita nimo kay gimingaw na kay ko nimo. Igor ako ni-react og emoji sa iyang chat kay di ako gustong patason pa ang among conversation ni Bruce. And basin mabot na pud kang Ryan ang among convo ni Bruce. Sige na ra ba mig-away ni Ryan? Magbuwag pa gani pero magbalik ra hinuon ini kahuman. Maybe tungod ra pod kay LDR me, maong di malikayan ang duda-duda ug selos-selos. Hangtod nga nauli si Ryan unya nagkita mi. Nanlaag mi unya nagtambay para mag-sunset. Then daghan ming istoryahan labi na about sa mga ex-ex. Tulo na kabuok ang ex ni Ryan wala ko usara. Si Bruce na yun. Nag-ask ko niya nga, wa na ba mo connection sa mga exes, Ryan? Or friends pa ba mo until now sa FB? Pangutana ko niya nitubag siya nga, wanoy, dugay na kayo nga panahon o wala na. Pero later ako naibawan
nga usa sa mga exes ni Ryan kay friend gyapon di niya sa Facebook. Ingon nimo sa una nga wala mo'y communication, wala mo'y connection. Pag honest din ako ba Ryan ba? Unsa man gyud tinuod? Dagan po siyang explanation. Pero ako na compare nga grabe siya masuko nako about kang Bruce pero utro po di siya. Napa ko'y nadiskubrihan niya nga big deal jud niya. Mo-react siya sa mga FB post. Na-explain siya nako nga mo-react lang kuno siya sa mga tao kung graduation pictures and family picture ra. Pero may nakita ko nga nag-react siya sa solo pics o sa ka-girl. Nagselos ko Papa Joe. Kay sa kuha, wa niya buhata. Ako siyang gi-confront. Ingon nimo mo react ra ka o graduation pic o family picture. Pero nakita man lagi nako sa tanang solo picture sa imong friend. Nag-heart man ka. Hala uy, hasta ka na. Butangan mo big deal. Matod pa ni Ryan. O nitubag po ko dahin Papa Joe. Oo, big deal kayo. Dapat gani mag-set na ka og boundaries. Siyempre masakitan ko kay ang ako mga photos gani, di man gani ka mo react. Kibaw man gani ko nga gwapa na siya pero uno na nga masakitan pug ko. Sulti ko pa nga to niya Papa Joe, pero gitubag dayon ko niya. Hilom di oy, o ilang jud kay ka. O kay kastanan. Mga ingon ana nga simple mga wayan ni Ryan hangtod nga niabot ang time nga gipapili ko niya. Unsa man, papiliyon ti ka. Siya o ako. Kung ako yung piliyon, dapat i-unfriend ni mo siya sa mong Facebook. Matod ko pa niya, Papa Joe. Wa siya kapili. O nagets ko na nga, wa siya balak i-unfriend ang maong girl. Kay ako, ako siyang ipangutana nga nung di jud niya kaya. Igor yun siya nga nitubag nga di na ko i-unfriend. Unsan lang yung bation kung gi-unfriend na ko siya nga wa siya kay baw sa rason. Matod pa ni Ryan. Nakanaw na ako nga mas concerned pa siya sa bation sa girl kaysa ako Tungod sa akong kalagot, ako siyang gi-block sa tanan na akong account. Pero, ngano ka nga ako man hinuon ang nasakitan? Nasakitan ko Papa Joe tungod kay nag-expect na ko siya nga ako siyang mahimong future. Nag-expect na ko nga magpakasal mi, iniguman niyag naog sa barko pero wala. Mutuo na dyan ko sa storya nga promises meant to be broken jud. Kay bisan unsa pa nimo ka love ang tao, dili jud siya nimo makontrol nga ikaw ang iyahang pilion. Hatagin ako advice pa jud kung angay pa ba ko mo balik niya or dili na. Karon kay maglisod pa jud kog tug ug di naman jud nako malikayan nga makauna-una niya. Sa pagkakaroon Papa Joe, usa ko kapasado nga maestra. Ug human na pud ko sa ranking ug kaluyan sa Ginoo nakasuod ko sa Registry of Qualified Applicants and Manifesting for Item. Karon Papa Joe. Daghang salamat imong ubos nga magtatampo, Rain. Daghang kayong salamat Rain sa imong tampo. Saan imong pagmubo? Well, you're a teacher. You know that. Di nakakinalan og tambag. You know what is right or wrong. Matured na saga. But ginahalan ka siguro comforting words from us. Pwede sa na mo mabasa sa mga comments sa tuwa mga kaigsunan about sa imong situation. Well, muna ginayon nga, ayaw lang ipamugos ang imong kaugalingon sa mga tao nga murag binuangan lang ka. And just wait. Focus on sa imong career. Maybe you are designed to indulge more sa imuhang pagtutok sa imong karera, sa pagtudlo sa mga bata. And then somehow, who knows, along the way, makaplagan rin nimo ang lalaki nga para imo. Daghan kay mga sitwasyon, mga relasyon nga gipugos gyud nila kay gatuo sila nga mao na gini meant to be. Pero at the end, yes, pwede sila nga magpakasal, pero di pa gani ikabtan og pila ka tuig, mabatyagan na nila nga sayop ang ilahang desisyon nga napakasal sila dayon. They're more compatible kung mag-uyab-uyab pero dili gyud ay sa kaminyuon. Nasa uban diha nga kalit-kalit lang kayo lang pagka-uyab-uyab, magminyo dayon and then work. We really don't know kay different folks, different strokes, daghang design ang mga relasyon nga ipatagamtam nato ning kalibutan na. So, karon uno na kung unsay pinakabugat nimo, need ba nimo nga pasakitan imong kaugalingon sa mga tao nga way klaro nga muhatag og gugma nimo or need nimo og lab usa imong kaugalingon. Find yourself, introspect nimo kung unsa man gyud ang imong gipangita. And just keep on praying to God
nga kanang tagaan kaniya og right person. I-devote nimo ang imong pagbati ngadto sa Ginoo kay siya mismo nakabaw siya kung usa imong ipangita og deserving nimo nga pagkatao. So mo na ihatag ra na niya nimo puhon. So ay lang pagdali. Okay? Daghang salamat kini usab ninyong ubos nga lagad Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.